The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, out of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 2 Corinthians 8:9 says, For ye know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sakes he became poor, that ye through his poverty might be rich. 2 Corinthians 5:17-21, Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come. All this is from God, who reconciled us to himself through Christ, and gave us the ministry of reconciliation. That God was reconciling the world to himself in Christ, not counting men's sins against them, and he has committed to us the message of reconciliation. We are therefore Christ's ambassadors, as though Christ were making his appeal through us. We implore you on Christ's behalf, be reconciled to God. God made him, the Lord Jesus Christ, who had no sin, to be sin for us, so that in him we might become the righteousness of God. Hosea 4:6 says, My people are destroyed for lack of knowledge. Before we start our Bible study today, we need to examine ourselves. Kinahanglan natong susiyon natong kaugalingon kung napapagitay mga sala nga nabuhat nining adlaw. Sala ba sa unahuna, sala ba sa dila, sala ba sa buhat kini, mahimo lamang babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios kung dili nato kini isugid ngadto sa Dios nga Amahan. 1 John 1:9 nagaingon ang prinsipyo. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Humaning bubuhata ka na. Ikaw mahibalik sa imong pagkikambitay sa Dios, fellowship with God, ug ikaw mapunda na usab sa Espiritu Santo. You will be filled by God, the Holy Spirit. Nawalang kanimo dili pa magtotoo. You are an unbeliever. So, I will address you as my friend. Giagda ka, gidapit ka sa pulong sa Dios nga ikaw mogamit niya ng imong free will aron ikaw makahimo sa labing maynungdanong desisyon sa tibok mong kinabuhi. The decision to believe in Christ as your Lord and Savior. The only way to get saved is by putting your faith on the Lord Jesus Christ. Faith alone in Christ alone. Acts 16:31 againgon, Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. While laing manluluwas, gawas kang Ginoong Kristo lamang. Acts 4:12 nagaingon, Neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Busa sa hilom, magandam tas tong kaugalingon aron kita makapahiluna niining atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. Let us pray. Magampot, amahan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining lain usap nga higayon nga imong gi padangat ka na mo Diyos nga kami makapadayon sa pagtuon sa imong pulong, which is the process of
spiritual momentum. We thank you for this opportunity. Imo kining giandam sa kaniadto pagtanan. Salamat to Dios nga imo pa kami gipabuhi hangtod ni gayuna. Kini gumikan lamang sa imong gugma, sa imong kaluoy, sa imong kortesiya ug sa imong grasya. We do not deserve it, we do not work for it, we do not earn it. Salamat ning tanan. Nga among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Panalangini kami ining mga subscribers nga nagasunod ning among ministry. Ikaw lamang magagiya kanila pinagi sa bala ang Espiritu Santo kining tanan. Among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, may kadlaw sa tanan natong mga subscribers, atong mga higala nga nagasunod na nining atong ministry. We have been in this ministry for the last 3 years, more than 3 years. Like I said, this is a transition from our audio-visual nga atong pagtuon sa pulong sa Diyos karon. We now go to the video. So kaninyo nga who have been following our ministry, welcome na usab. Gihimamat ko kamong tanan, ilabi na nga itong mga igsuon diyan ni Kristo. We will continue our spiritual momentum o ganiya pa kita magadupot sa atong tunanan nga naguluhan og the protocol plan of God. Nagan pa kitang paghisgutan bahin ini kay kini may kalabutan kini sa atong pagkakristohanon. Okay? Padayon kita. Una sa tanan. Ang pulong sa Dios diya sa Episo 5:16 nagaingon, redeem the time because the days are evil. Sabi ni Saya, ayuha paggamit ang inyong panahon kay dautan kining mga adlaw. Now, saksi kita mga dili kasagaran nga mga panghitabo karon sa atong kalibutan. Unusual happenings all over the world. There is unrest. There are horrific incidents and disasters like earthquakes, floods, hurricanes, coronavirus. Di na to kalimtan ka na. What else? Horrific incidents and disasters and catastrophes that are taking place in many parts of the globe. Global kining mga panghitabo. There is terrible downward spiral of America's moral standards. America's faith is indeed being tested now. Gisulayan na gyud. And we know for a fact that the Bible now is banned in public schools. Prayer in schools is also banned. America's courts are threatening to take under God out of our Pledge of Allegiance. The guidance of the Ten Commandments is being shunned and thrown out of our courthouses. Judges are taking God's rightful place. Morality is becoming a dirty word. What else? Immorality is becoming the norm on TV, in our American schools, and even in our churches. Now, what are we talking about here? We're talking about here the signs of the time, the signs of the age. Kini nga itong panahon, gawas nga kini panahon sa simbahan, the church age. This is also the age of apostasy. And you know what I mean. Apostasy, from two Greek words. Apo means away from. Stasia means stand. In other words, we now stand away from. Nagkalayo na kita sa kamaturan. Now,
Unsa may gipamulong ni Amos diha sa kapitulo 8 bersikulo 11 gisulti diha. There is going to be famine and thirst in the Word of God. There is famine and thirst of the Word of God nga moabot kini. O now, maghuwat pa wagyo kaniya ng panahon nga naanay kagutom sa pagpaminaw sa pulo sa Dios, kauhaw niini. So, we are aware that there are many evil things happening in our world today. All because, well, the influence of the social media, the internet, the Facebook, unsa pa. Well, of course, they are not bad. In some way, kini makatabang ilabi na sa atong pagsangyaw sa mayong balita sa kaluwasan. We are using now the YouTube o kini grasya kini atong gipahimuslan, but in some other way these are used not in the right place. So ngano tungod kay kitang mga tao nga dili luwas. I am addressing this to unbelievers. Dili kita. We are believers who are saved. But what I mean is I'm addressing this to unbelievers, that unbelievers are spiritually dead. Tungod ni atong formula nga atong gisgutan. Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. Although, kining mga katawhan karon ning kalibutan nato, naglakaw-lakaw, askil ang panglawas, o nagpadayon sila mga adlaw-adlaw kalihukan, but well, they're physically alive but spiritually dead. Mao ni kahimtang sa tanang tawo nga dili luwas. So the Lord Jesus Christ in His Word mismo nagaingon, "Come to me, all ye who are heavy laden, and I will give you rest." Many of you here are restless. Karong panahon na ilabi na. Now, manang ako kang ipangutana, ikaw nga dili magtotoo, do you want to go to heaven? Buot ka bang mahilangit? Tubag, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Let the Lord Jesus Christ transform and change your life now through the power of the Holy Spirit. Now, this call could be your last. Now, I'm not threatening you, but mo na a fact of life. Dili kita siguro, dili kita makatagna sa atong kaugmaon, apan mo nang ipabuhi ka pa. Mo na mangutana ko nimo. Mangutana ko nimo, unbeliever, nganong buhi ka pa man? Why are you still breathing? Askil ka pa nga naman. Tubag, tungod kay ang Dios may plano sa imong kinabuhi na ikaw maluwas. Alam ka nimo, fellow believer, kung magtutuo ka na kang Ginoong Jesucristo, ikaw Kristohano na, luwas na. Mangutana ko nimo, nganong buhi ka pa man? Nganong nagaginawa ka pa man diha? Ngano? Tubag, tungod kay ang Dios buot nga ikaw magtuon sa iyang pulong ug magatubo diha sa grasya o kay balo kang Ginoong Jesucristo. 2 Peter 3:18. Mao ka na ang kabubuton sa Dios. Now, like I said, this could be your last message to hear. Na bitaw sa Proverbio 19:20 nagingon, "Hear counsel and receive instruction, that thou mayest be wise in thy latter end." Now, okay. Sa atong pagpadayon niini, atong gihisgutan kagahapon or in the past days that God keeps His word. Mutuman gyud ang Dios sa iyang mga saad sa iyang pulong. Well, mutuman siya una sa tanan sa iyang paghatag o impute
let's use that word, impute the blessings to believers who are mature, nga nagatubo diyan sa pulong sa Dios. Ikaduha, God keeps His word in the imputation of divine discipline ngadto sa mga magtutuo who are negative to the Word of God, thus not growing spiritually. Negatibo man sila, suwa magitubo. Mao na nga, God keeps His word in imputing divine discipline ngadto kanila kay mga anak man sila sa Dios. Disiplinahon gyud sila sa ilang amahan. Kita mga anak sa Dios. Now, of course, a believer. Now, I am talking to you, my fellow believer. If you are functioning with the faith rest life and the divine viewpoint lifestyle, that is normality in life for you. Today, karong panahon na, a big majority of believers, it's really tragic to see that a big majority of believers are functioning in abnormality. Why? Because of evil, because of unbelief, and because of arrogance. Now, doon ay tulog ka hinungdan nga ang Diyos, why God imposes discipline to a carnal believer. Now, kining carnal, alang sa kaninyong mga bago pa, kining pulong nga carnal is an old English word, carnal. Ug imo ka ng hubaron sa Binisaya, carnal, karne. Unsa may mo makita sa karne? Kung dili na nimo asinan, dili na nimo kanang yes, kay ang asin, ang purpose sa asin is to preserve. Aron ma-preserve, dili ka na ma-daot, dili mapanusbaw. You have to apply the salt. You see? So, mao ka na nga, ang unang hinungdan nga God imposes discipline to a carnal believer. Carnal, bot pasabot ka. Gidumala na siya sa iyang unod. The old sin nature is ruling and dominating his life. Therefore, God is going to discipline that believer because ang sala nga iyang gibuhat, the sin committed by that believer is an offense ngadto sa kinaiya sa Dios. Mao ni una, ikaduha, in order to satisfy God's perfect righteousness. Aron sa pagtagbaw gyud sa hingpit nga pagkamatarong sa Dios. Ang ikatulo, it is part of the righteous indignation. Kana maoy pagpahamtang sa Dios. Kaayuhan kana sa maong magtotoo. Now, sayod kita nga, every promise God makes, matag saad niya, is not only possible, but guaranteed. Garantisado. Anything that is contrary to the Word of God is always wrong. Now, so ang usa ka magtotoo nga magnegatibo siya sa iyang pagtagad ngadto sa pagtuon sa pulong sa Dios is like someone who is cutting off his power supply. So, like an outage or blackout. You see? You see, ang tao gidisinyo, gibuhat sa Dios for fellowship with God. Apart from fellowship with God, all of life is meaningless. Wag yo'y kaulugan. Tibuok. Kalihok ka ni mo, wag yo'y kaulugan kung ikaw walay ka pagpakigambitay sa Dios. O ang imong unbelief, way pagsalig, way panumbaling sa kaminungdanon sa pulong sa Dios sa imong kinabuhi. Ingon nga magtotoo, you are making God a liar. Imong gihimo ang Dios nga bakakon kung imo kanang ipadayon ang imong unbelief. Now, kita na sayod na, balik kita sa atong gipangisgutan kagahapon nga
niadtong kahimtang sa tao nga nahimulag siya sa Dios tungod sa formula. Unsa to formula? AOS plus OSN equals spiritual death. AOS, Adam's original sin, dugangan sa kinaiyang makasasala, old sin nature, equals spiritual death. Ang buot pasabot sa spiritual death is unsa? Dili kay namatay ang espiritu, kundi nahimulag ang tao hingpit nga paghimulag, totally separated from God because of that condition nga nabuhat sa una na itong mga ginikanan. So kita nakapanunod mo na sala nilang adan gitawag og salang panulundon. So mao ang Dios nga amahan mi patawag og meeting sa mga sakop sa Balaang Trinidad in the Eternal Life Conference with God the Son and God the Holy Spirit. So ilang gisgutan ang atong kahimtang ingon nga mga katawhan. So, to solve man's problem, kining AOS plus OSN equals spiritual death, nagpagkatao ang ikaduhang sakop sa Balaang Trinidad nga si Ginoo Kristo. He was the living Word, and the Word was made flesh and dwelt among us. Through His virgin birth and through His death and resurrection and ascension and session, mao kadto ang buhat sa kaluwasan o agian ni Ginoong Kristo. So, ako maninggi kutlo kaganiha nga, our Lord Jesus Christ became poor, so you will become rich. Just imagine that. Nanaog siya sa iyang kahimayaan o miyani siya nanaog ni gamayng planeta aron sa pagluwas nimo ug nako natong mga sakop sa kaliwatan sa tao. Now, ang tao has always been rebellious to God. After Adam and Eve fell, nagsugod yung pagka masinupako ng tao. Ang sa may natabo niya itong Torre sa Babel. Di ba pagsupak ito? Himo silang Torre aron makabot nila ang Diyos kunuhay. Supak sa Diyos. Ikaduha, the golden calf to be worshipped itong panahon ni Moises. Nga may saka si Moises dito sa Mount Sinai aron sa pagkuha niya itong 10 Commandments sa tablets. Unsa? Wala na magkahuwat ang mga Hudiyo. Yung isagwa na mas Moises manaog. Namatay na kato. Unsa katong naitabo niya. So, wag yun sila ka antos paghuwat unsa ilang gihimo. Naghimo sila og golden calf. Og mo ilang unsa? Gisimba. Wala sila Dios. Okay? Unsa pa initabo? Aning pagsupak sa tao. Katong dakong lunok nagipahamtang sa Dios ngadto sa adtong panahon ni Noe. The great flood was imposed by God because of the evil of the people. Noah and his family, 8 na sila ang nangaluwas. Si Noah, Mrs. Noah, unsa pa? Iyang 3 ka mga anak nga laki o ang 3 nila ka binay. So, 8 ra gyud ang nangaluwas nitong panahon. Man by nature is evil. Dautan. Now, pilang tuig nagsangyaw si Noe? 120 kakatuigan, 120 years. No one took heed to his warning. They rejected the gospel. So, ang katong ipahamtang sa Dios, nangalumos ang mga katawan gawas lamang sa 8 ka mga tao sakop ni Noe sa iyang panimalay. Unsa gisulti ni Ginoong Kristo ngadto kang Judas Iscariote? Unsa iyang gisulti? And this is also true to all unbelievers. Mao po ni isulti sa Dios ngadto sa mga dili magtotoo.
better for you to have never been born. Mas maya patingaling, wa na lang mo mga tao. So mo ka na isulti sa Dios ngadtos mga di bagtotoo. Karong panahon na, we still have normal evangelism. Normal. Wa pa'y mo lutos ka nato, wa pa'y mo dakop ka nato, nagtuon tas puro sa Dios, wala. Normal evangelism. The time will come that this normal evangelism will turn to be crisis evangelism. O na ginukdanay na gina. Muhuat pabaka niya ng panahon na. Maniya pa kita sa normal evangelism. Kay kining atong panahon mo ni panahon sa grasya. Remember this principle. Grace before judgment. Sama ko niya ng imong tigbayad mga bill kada buwan, electric bill, water bill, unsa pa diha imong bayronon o niya kung maamuroso ka sa ibot amoroso, you are delinquent, atagan ka og grace period na itagaan ka og kanang lugway ingnon ta, so you can settle your account. Grace period. Karong panahon na gipakasama nato kini og grace period sa Dios. Gihatagan tag higayon nga unsa maka kanang lukat kita, we redeem the time because unsay gisulti puro sa Dios. Kung balikon tong gisulti sa Dios, Episo 5:16, redeem the time because the days are evil. Labihan sa pagkadautan ng atong panahon karon. So grace before judgment. There is a grace period, and then judgment is the expiration of that grace period. Remember, this is addressed to you, unbeliever. Ang Diyos nagaingon di sa 2 Pedro 3:9, dili siya buot nga naay usa nga malaglag. God is not willing that anyone should perish, but that all should come to repentance. Nga ang tanan unta maghinulsol. 2 Peter 3:9 ayon nagkalimti. Unsa pa? 1 Timothy 2:4. Ang Dios buot niya nga ang tanan maluwas. God wills that all will be saved and come to the knowledge of the truth. To be saved. O diha pag yun sa mga buhat Kapitulo 4, versikulo 12. Neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. So, unsaon nimo pagaluwas? Akong balikon. 3 things nga imong sundon. 3 things that unbelievers have to have. Ang nag-una ini ang imong kasayuran bahin sa maayong balita sa kaluwasan. Knowledge of the gospel. Romans 10:14. Ikaduha, ang imong positibong kabubuton ngadto niya ng maong stimulus. That's God's stimulus for you to respond. Hinumdumi kining pulong sa Dios. John 3:36. He who believes in the Son has life, eternal life. He who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. Unsa man tong stimulus niya to? He who believes in the Son. Mao kana ang pag-aghat ingnon ta sa Binisaya. Giagda ka nga imong hatagan kini og positibo nga pagdagad. Acts 2:38, Acts 17:30. O nga ang katulo nga imong pagtuo, that faith is activated, energized, okay? Energized, activated, and enlivened kanang imong pagtuo. Mao kana ang saving faith
nga imo nang you appropriate your faith on the Lord Jesus Christ. You believe in Christ as your Lord and Savior. Mutuo ka na karon nga siya lamang ang manluluwas, nagpakamatay sa imo nga sala dito sa cross 2,000 years ago. So, what does the gospel declare? Romans 2:16 and following. It declares that only the Lord Jesus Christ is the Savior to the lost and dying human race. Patay man yun. So you have to distinguish this time. Distinguish the difference between Christianity and religion. Faith in Christ, eternal life. Rejection of Christ, eternal condemnation. John 3:36, ayaw na nagkalimti. So mao kini ang akong ibilin kanimo niining adlaw. Ako kining usab aron sa ingon niya na di na gyud na nimo makalimtan og masilsil na kada ginahinay diha sa imong alimpatakan. Remember, what is required is an open mind. By having an open mind, that means you try to put yourself under God's authority. Na ikaw nagmapaubsanon. Kaya ang labing tinuod, only a group of people who are humble are teachable. Basta, ang prinsipyo mo kini. The hardest group of people nga imong tudloan mo kadtong mga arugante, mga mapahitason, dili kana sila maunsa mudawat sa kamatuoran. They are not teachable. Only humble people are teachable. So mo kana ang iyawi nga magmapaubsanon ikaw aron kita katudloan sa Espiritu Santo nga mao lamang ang bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Dinhi lang una kita kutob karong adlaw, magaampo ta. Amahan na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining lain sa mga matamis nga higayon sa among pagpagkigambitay kanimo ug sa imong mga pulong. Salamat dada kami pagbalik ugma dinhi ron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong balaang pulong nga mao lamang kalanon sa among kalag. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.